na akong struggle ato kanang naningot na ko kay kanang magyati maniwi unsa man hinamin niya. So maapektuhan gud ko nang murag gikatawan ko siguro nila or basig naisip na takaan ani ni. Hi guys, my name is Esther and I'm living here in the UK for 6 years now. Almost 6 years. I keep forgetting that. Anyway, dili na kay nga nakaseryoso atong topic today. Mga moments na dili na ko makalimtan sa akong work. Like what I've said, katong first nako na work is domiciliary care. Katong mag-adto sa balay, mag-take care sa katong mga tigulang na lives alone, anak god. Isa sa mga butang na dili na ko makalimtan kay kabalo ka ng tagaan mig address unya ang balay sa mga tigulang is locked gid na siya kay for their own safety nga dili gud sila naman gud may mga patients na dementia, na Alzheimer's unya di sila kabalo ba sometimes ilang ginabot na gawas silang balay anak god nya delikado man na siya so ginalock sila sa ilang balay unya kami na carer kami ang mag-open na sila kanang murag butanganan sa susi god na naay passcode unya ginahatag na sa amba kanila ging wala tay experience ana mga ingon ana ng mga susi-susi tapos may passcode naara siya sa kilid kabalo ko na moto siya ang butangan sa susi ako ang una naabot tapos nagaulan ni anak ko sa akong kauban kay double man me anak ko na anak ko asa na ka nagaulan ka ng murag dili ko kahulat sa imo sa gawas kay mabasa na ko yan na siya na sige lang sulod na lang kay normally as per among rule dili pwede na ako lang isa mo sulod dapat duha gid mi sabay pero naaman to yung excuse kay gaulan lagi kusog kana laging wala ka di ka familiar ba so perti na kong enter sa kanang passcode di gid na ko siya moabre sige na ko siya anaon wala ko kabantay nga naa di siya kanang sa ilalom anaon di ay so sige ko kana o nabasa na ko o yan naabot na ko kailangan siya na po ka sa gawas anak ko kanang feeling na ko guba ang iyahang kuan kanang butangan nagsusi ano siya na ha giantay ni mong passcode ug tama ko na nya pagtan-aw niya sa number sa siya tama man pag anak niya ni abri anak na so kanang murag ay anak di siya murag ay okay tapos nangatik lang ko na ay gani naman good gahit kay siya anaon so wala siya kuno kusganan ni mo oy chares ano pero kanang murag ay shit okay kabalo na ko karon 3 weeks lang ko naglast ato kay very haguar kaayon no ang beauty then ang next na ko na work kay katong sa convenience store na unya kana siya na convenience store kay surrounded ana kay kanang residential area so busy gid siya morning hantod gabi. So, ang isa sa katong dili na ko makalimtan kay kablo ka nang mag-stock magid mig mga items sa shop floor. Unya ipunoon na mo ana ba unya nay muduol sa ako ana customer mangutana gud mga butang. Sometimes makuha dayon nako. Kani ang murag siguro no ang sa convenience ang pinakadaghan ako grabe jud ako mga unforgettable mga moments. Kay first na ay customer na nangutana sa ko na, "Do you have any chorizo?" Unya kabalo ka kanang nagluhod ka tapos nag-stock ka ni murag sorry kanang murag unsa to nya giusab na pud niya ako na unya kana ganing blanco jud kay akong utok ko nang wala ko kasabot wala ko kabalo unsa yang gina-checka so ni anak ko na ay kanang tan-awon sa ako sa among likod ha kay kanang basig naa didto pero for that char lang to siya kay actually wala jud ko'y idea unsa iyang giingon habang galakaw ko ano ko giatay unsa man iyang ginamin unsa man na kanang ginaisip na ko ba na something siguro na kanang ano dinhi kanang something else wala jud ko kabalo wala ko idea tapos busy kay ako mga kauban kay although gamay siya na convenience store pero busy kay siya unya kato pa jud na part kay kanang busy kay mig kanang inistakay ba unya napud ko sa stage na maulaw ko mangutana kanang awkward kay ko kay maulok ko mangutana na okay ra man unta mangutana na lang no para masulbad akong problema pero kanang murag ako kabalugod unsaon pagpangutana kunya maulaw pud ko so nibalik ko sa customer niya ni ana ko sa iyahan na sorry usa ba gani unsa to imong giningon chorizo gani ana ko na so kung second ato niya ako na asa nimo siya normally makit-an so adto mi dito sa mga fridge linya sa mga fridge sa diri ana ko siya normally makit-an then pag ana nako kay naa siya sa ilalom nakita nako ang chorizo ni ana ko na kana imong ginamin siya oh yes kigwa ana ko sin kabalo ka na akong struggle ato kanang naningot na ko kay kanang magyati maniwi unsa man ginamin niya as in murag okay kana di ay so narapak hawa na pero kato siya murag anak ko na wala ko kasama sa na feel pero nakatawa ko kay murag sa daw ano
ko ingana din sila mag-pronounce diri kay first dito na customer na ngutan naging ato na ko ingana jud pag-pronounce na diri kau iba oy chares. Ang next game na ay nangutana na, do you have a napkin? Gitudlo na ako siya sa napkin, kanang feminine napkin. Tapos sana ako siya sa kuwan siya na. Tapos yan ako na, nga naman, ano ko na nadira Tapos yan siya na, this is not what I mean. Ano ko na, tapos yan ako na, unsa ni ay. Tapos ni Ana akong kauban mo, nakadungog siguro siya na, kabalo ko, kanang table napkin di ay. Kana laging bago pa ta diri as work. Unsa di ay, tama man ko di ba? Tapos yan ako na, balhin guro nila. Kanang ako mga excuse ba kay makatawa ko kapil gimurag you're set way. Kay, di ba guys, ako dependent man gud ko. Wala gid ko ni agi og kana mga IELTS, mga introduction diri ana country ana god compare sa kung bana nga nagiskwelahan niya. Kana ganing mga terms nila dinian, kanang stunuryahan nila ana good na naana sila idea ba ako kay zero gyud. As in zero niya. Kabalo ka nang murag kalisod ba i-keep up oy. Pero at the same time, basi moingon mo na wala day kay Google naagud ko sa trabahoan so dili ko pwede mag cellphone noon yung murag late na kay ba na i-google pa nako nakabalo naman ko noon murag na okay na figure out naman ako ana na time pero ang learning actually ambi na ko kana kumutan na ako kana mga British na series god sa Netflix kay makatuon ko wala man ko natun-an. Miski ila man gani mga accent wa man ko natun-an kay layo ra kay sa tinuod diri ano ko na nganong katong sa TV kay masabtan man ako tos nganong pag diri kay di lagi ko kasabot. So, murag wala gyapon siya use di ay. Nagtanaw-tanaw pa ko no. Different kay siya para sa mga dependent kay wala ba yung nagtudlo sa atua. So, murag kita kay kinahanglan nato maningkamot on our own. Not just dependent pero kato pong mga syempre na may mga partner na foreigner. Tapos abot mo diri which is helpful I think kay at least kung foreigner makapangutana ka ba na kanang unsa day niingon ani unsa niingon ana tapos kanagong tudluan kanila pero kami ba kay gikan ba mi Pinas no wala mi kanang mga experiences na maingon ani unya syempre si Jason ang iyang alam is nursing stuff unya ako ang work kay kanang groceryhan usa may tay kanang alamag niya na mangingon ana so modali man unta akong life kung nangutana ko pero trust me katong pag-abot nako diri kay awkward kaayo kay dili ko mostorya si Jason permitok na ingna siya binang gusto kog tubig dili ko kastorya kay dili ko kasabot pag mostorya pud ko dili pud sila kasabot sa ako ang accent nang dili sila kaget sa ako ang accent unya dili pud ko kaget sa ilaha so lisod kaayo sa ako amo communicate niya maulaw ko always mostorya kay matingala ko na nganong dili sila kasabot sa ako ako pod ngano di ko kasabot sa inyo ha. You know the struggle is very real grabe ang struggle na ko ato kanang unsaon man ni nako uy unya kay kanang kuan man ta ambisyosa man ta so nanarbaho dayon pak di ba confidence lang gyud ang grabe gyud kay kinahanglan gyud og kwarta. So mo to hinay-hinay kay naanad na ko sa ilaha maminaw ra ko mostorya normally no tabian jud ko na tao as in pero pagkauban na ganin ako mga katrabaho kay kanang murag ako ang pinaka introvert na tao kay di jud ko motingog di jud ko mo sa ilaha di ko managad di ko motingog kana kay kanang pag managad mag English na pud unya na po na sila iingon na di na pud ko kasabot so murag mohilom na lang ako na lang hagwaon na lang akong sarili para kanang dili gay ko ma-bored sa trabaho pero honestly di ko gatingog sa ilaha kay kanang ambot ba kanang the barrier is very big is very huge kung sa ilaha pa is massive so kato siya first year nako to diri sa UK na dili gid ko mostorya unless kanang sa work kanang storyahon kun lang miski magalig sa akong kanang katrabaho gud na mostorya sila mag-engage sila conversation sa ako dili ko kagets dili ko kasabot sa ilaha so akong response kay mo smile lang ko or mo katawa ko na mo ana lang ko miski wala ko kasabot sa gingon mo mo ana lang ko mo tala siguro sa ila pud ngano katawa man siya or ang guro ana siguro di siya kagets sa ako ba buutan ra daw kay ko kay kada ganing na sila yung mga banter la na koy alam no banter nila kanang murag sungoganay nila dinhi aba unya dili ko ma-offend kan murag ni tistingig Bisaya kay dulot jud sa imong bukog so ako kay murag di ko ma-offend murag
Katawa lang ko, pero dili ko nila ingon gina-insult or something na sila mga banter ana god. Nya ang uban kay nang pag mga kanang sila lang magstoryahan kay murag off mo ana sila kay masuko lang isa kanang maapektuhan ba pero ako murag mo na kiber uy abi ni nagkanang buutan ko. Mao na ilang ano sa kuno murag grabe Esther has the patience of a saint. Da. Dala ko na uy no patience of a saint. Abi ra jud na ninyo. So, yung ana ilang tanaw sa ako, eh di mo no express ako sa dili ka gusto na kay kumangaway no kan maongot man. Ana man bullshit na lang kumangaway. Uy, mukatawa na lang ko. Kung ako ha, back home, isipon ako na tanan na tao dinhi ano kay kanang very well spoken. Kahibaw gid sila mo English. Syempre ma-doubt ni mo self na kanang uy kanang actually katong pag-abot nako di gamay ra kay kung vocabulary na alam murag ana ba very limited. Unya kanang feeling nako nang sila diri kay how ka ay sila magstorya pero actually dili. Ang diversity of race diri sa UK grabe jud as in diri alam ko nakamit og daghan kay nalain-lain na race. Maupod siguro ang race naka-gain ko kanang confidence kay na-realize nako ba na kanang hard drive ko sa kong self. More gina-down na kay nako kong self tungod sa language. Pero come to think of it na gani uban na halos dili gani mo storya. Yes, no, tapos ginagmay lang putol-putol pa jud na English. Kanay ko na god. Wala man nga ako sila gina-judge pero ginaingon lang nako ba na siguro kung naamoy mga partner na mo adto diri or kamo padulungay pa diri or naana mo diri ayaw mo kaulaw like storya jud mo kay ngano man ma-feel nako na mas makasabot pa sila sa ato kay naapatay ka ng ang English nato is naagyoy ka na ganing murag sentence gid ba dili gani words lang na murag pilan pag yung action na okay ka na di mo ginamin mura yung taon nagkanang na ako yung uban na kailan na murag unsa yung ginamit ka na mag action pa mi na murag okay ka na din ginamin. As in, naka-experience yung ingon ana. Naasiguro siya ginapangita unya, dili niya ma-express iyang self ba? Murag European ata to siya or something. Unya, nag-action pa ming duha na murag lagi ming nagdula. Ako po kay murag, oo. Pagka-end na to na, ka na din mo ginamin sus, ginong ko, silhig. You know, ana daw. Unya, unsa man yung taon na ingon ana, day, uy, kay murag, unsa man na, kanang, syempre no hello ang silig sa to kay ana ba ya kay ana man ako na unsa man na anak ko the floor ansa na clean anak ko na tas ni anak ko ba unsa na silig anak ko map ana siya na no kanang ilang silig di kay di ba para sa tuan no kato ba yung anang anak ba anak ko na ba't nito graing ana iyang aksyon kay silig di ang ginapangita ano kay atay makatawa ka murag mahasol ka pero in fairness mo to siya cleaner na mo to siya sa tinod lang di ko mamili og kanang murag storyahon ba tanan lagi storyahon na makatawa ko kay misig di magkasinabtanan no magkatawa na ming duha murag mi tala murag siya murag hello ana lang naglingaw lang siya ba na murag dagan kag kaila although dili mo nagastorya pero kabulo ka nang murag naa siya understanding na ay buutan ni siya nako unya ako pud sa iya kay nya mutabang ba na sila mao na akong isa sa nakita kay kung nice ka sa ilahan no tabangan kanila isa pud sa akong ma-experience kay work from home katong COVID time grabe na surtihan gyud ko ato no giampo pud gyud to nako kay COVID time lisod kaayo although pwede gud ko mag-care actually nag-care home ko after nako kanang convenience nag-care home ko pero perminti ni short staff kanang murag sa 23 ka pasyente tulo ra mi kabuok or upat ra mi kabuok imagine na I will explain further sunod pero isa sa akong mga bloopers kay katong nag-work from home ko syempre di ba napagaytay barrier sa language niya work from home confident so mag teams lang biya mi anak perminti no kay magstoryahanay. So, katawanan kaayo kay sa katong work nako i-provide nila ang computer, ang keyboard tanan jud na kinahanglan nimo. So, ang ako ana kailangan kay lamesa og lingkuranan, mora na akong kailangan i-provide. As in di ko katulog atong first day nako. So, mag-ana na pack Teams tapos i-open ang first na instruction kay sa email. So, dali ra kay sugoon ra nako si Jason na i-set up ni BE kanang downloadan ni i-on ni kanang ana ba pero pagkatong ana na maminaw na ko sa ilaha tapos i-set up na namo ang mga software dito na nabalaan okay
Ungot man pero hindi murag okay nya samok pa jud kaayo tong nagtudlo sa mo kay kanang abtik kay nang paspas kay ba unya may gani di I'm not alone. So daghan pud ka ng dili ka keep up. Unya makatawa ko kay kanang first okay on do you see this one on your screen? Oh ipindutan na tapos ingon ani on the i-type na siya murag kanang murag ako murag wait, wait. By the way, akong gi-applyan na trabaho na work from home is tech support. Confident. Nya wala ko'y alam sa computer. Ano ko noon sa man akong gisudlan uy, pero laban gyapon nimong iyaan kay ay kinahanglan lagi ka ng kwarta. Ana ko na sige sudlan nato ni. Kabalo ka na murag daghan kay nagastorya sa imong dalunggan unya napa joy language barrier no. Kay katong ang amo ang instructor kay Scottish. So naa siya accent na ka na murag murag kadali lang ha, murag paghilom pagbungtahan kay di ko kasabot. Kung pwede lang jud mo syagit sa ano, paghilom pagod mo kay nagastorya sila like ang feeling siguro na kay kanang office setup na kanang nagastoryahanay ta unya na naghahatag og instruction dira ni ikaw na dili ka keep up ngarag na kay murag wait lang good be kanang wala pa ko tas mohilom na lang ko. Nya mo na sila have you done it? Nya mo na ko na no. Wala sila. Esther, what's wrong? Which part are you stuck? Wala ko na um dugay you know the first it's actually the first one. Kanaingon ana ba ulaw kay siya pero at the same time kailangan ako kanang tunlo ng ako ang pride na dapat dili ko maulaw kay ako ang maning trabaho kailangan ako maka-learn. So kabalo ka nang bala mo din na wala ko'y labot kung mukatawo mo sa ako. In fairness kanang nindot kay ito na ko na team kay buutan jud kito sila sa kuha. Nung wala mi nag-meet personally dito lang mi sa teams tanan nagkita nagkakita ay pero butan kaysa sa kuha and never man pud jud sila makatawa lang sila sa kuha kay ngano di daw ko motingog kanang kung sa part na murag pangutan-on na okay na mo mag-proceed na ta sa next mo anak ko na no ano ko no so ano sila Esther why didn't you say anything ano ako kay murag saba magud kay mo kanang langas kay mo ba niya di ko ka concentrate kay kanang kabalo kanang grabe jud ako ang gibutang na pressure sa akong self para gud maka-keep up kanang makulbaan man gud ko na naagad gyapon ang thinking na kailangan jud ako ning work actually diriya sa UK kay kabalo ka akong mga kaila kay first week pa lang or even first day sa work kung di sila ganahan biyaan nila ang work hawa sila like mangita ko lang work nya naagyapon tong thinking sa ako ba na kung nagud ko work na kailangan ako i-treasure gyud siya ta kailangan ako hawdon mo tumbling mo split tanan kay para jud makip na ko kung work kay ang part manggod sa ako na mag-process na pod mga apply na pod pila naman ka work akong nasudlan diri unom naman siguro ka buok murag naanda na nako pero ang feeling lang na mag-start kog usab sa ila walay problema murag adi ko ganahan na work hawa din sa first day natoy kas-ana kanang nakoy katrabaho kanang wa siya nalipay niya siya na wait lang mag-break sa ako wala na ni balik murag asa si kuan murag but o ya, murag, hala, wala na lagi siya nibalik, no? Wala na dyan ibalik. Wala pa dyan update na ka na, di na kumubalik ka na, murag, okay, gone. Murag, ano, bye. Ana lang. Kabalo ka na nagtanawa na yung tanong, murag, asa rin siya, nakita ni mo, murag, o niya, ang among supervisor, ka nga, ano siya, wala ba ya? Abi na mag-break lang siya, patay. Wala na nibalik. Goodbye na dayon kay haguan man siya sa work. So, ana siya na, this is too much. Pak, hawa dayon. Ana lang. Yes, ako kay murag, work man gud nako ni hapdo na ako kana ano or grabe gid kita mo na siguro no kanang magdugay ta sa work ato manggong kanang grabe gid ato ang kapit kana ganing panggunitan gid nato ang working ano man thankful man gud ta sa unsa ang naata wala mo ko nagingon na dili sila thankful pero lahi siguro ang mga butang na thankful sila pero kita man gud kay ano no kana siguro ang isa sa pinaka nindot na lesson nato or ethics nato when it comes to work kay kanang be thankful kung unsa ang imong work tapos I know lisod na siya part man gina sa work stressful na siya part man gina sa work unya kana ganing namang giuban na mo hilak I know part na siya sa work pero kana ganing ang ato ang feeling ba na thankful ta kay naatay work mo na akong point dagan kaayo kog bloopers diri na ulaw gyud kay siya kung buot huna-hunaon pero murag so what kay kaagi man na nako unya
Bala gud mo din na uy. Sa una maka-affect sa una katong naa pa ko sa sitwasyon maapektuhan gud ko ng murag gikatawan ko siguro nila or basig naisip na takaan ani ni uy. Tas kabalo ka nang ipa-okay ra pud nako kung sa murag kay pero bala gud mo din na uy mas tanga mo sa kuha. Or ana baka na tablahon na lang nako mo uy para di ko ma-hurt. Ing ana good pero actually kanang so far wala man pud ingon sa ko ingon ana no or wala man pud nila gipa-feel sa ko na ingon ana. Kana lang sa mga siguro kung naman mo ingon ana na sitwasyon. So what? Bahala gud mo dira uy. Ang importante nako'y work. O di ba? Tablat ang tanan pareha ta soldado. Okay, bye. Ano? Guys, before ko mag-end, thank you kaayo sa mga nag-comment, sa mga nag-heart, nag-like, nag-react. Kabalo mo, ma-inspire gid ko. And mas maganahan pa ko mag-share sa inyo hag mga butang na experiences din hiya sa UK. Ginabasa na ko ang inyong mga comment, guys. So, thank you gid kaayo. Dili man ako mo maisa-isa pero daghan kaayong salamat. Kung na may mga pangutana, please, ano lang ninyo kay I'll try to actually make a video of kanang mga gusto niyo ma-learn. Naman ko'y na-read dito na kanang tips on how to get work. Tudloan ta mo. See ya!